adunay white ug yellow corn, ana asab di ay purple corn o tapol na mais nga nadapit sa panglami sa mga tawo nga nabihag sa iyang kolor ug sa kalami. Ato kining tilawan ug ang uban pang mga kalanon gikan sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo sa report ni Alan Domingo. Kini ang tilaob o nilungag nga mais nga nakadapit sa pagtagad sa mga pumapalit sanglit lahi man sa naandan ang kolor niini. Kini ang tapol nga mais o purple corn nga gikan sa Kambi, Barangay Kambinokot sa bukid sa Dakbayan sa Sugbo nga gitugbong sa tabo sa syudad. Humok, medyo pilit, kasarangan lang og lami, dili tamis ug dili usab tab-ang lami sa tradisyonal nga mais. Nagtuo gani ang uban nga adunay medisinal nga epekto ang pagkaon ini. Tinuod man o dili basta para nako lami. Apil ang ihang pakpak, lusok ug ang pakaw nini tapol o kolor ube. Murag kuan gyud ni siya kanang pilit gani, pilit. Unya ang iyang tamis dili kanang tamis kayo kanang sakto lang ba? Pwede mabinignit. Murag pwede kay pwede magay sa utan. Utan ba? Oh, ana. Nya ana. Pwede ra gyud di sir. Samtang dili usab paawahi ang laing mga produkto gikan sa mais. Ang budbud gahi nga mugna sa tiktik sa mais. Kung bagong luto, humok, pero kung matautauran, mugahi nga mas lami. Ipares sa mainom. Halinon kay kini nga nahimo ng kinaham tungod sa talagsaong kalami. Alita mo karon dahil kay ugmara ba wala ni sila diri. Di ba day wala mo no? Oh, wala diri karon pang ari mo diri. Daghan ang kapilian sa nagkadiang suman sama sa gitawag nilang budbud lumoy nga balanghoy na usay bingkang puti nga adunay gamayng liki nga nagpangamay sa kalami. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.